Mga igsuon, aniya kita karon sa ikaupat nga adlaw sa ato ang mga misa nobinaryo para sa Kapaskuhan. Mangutana ko ninyo, naba mo'y gipangayo sa Ginoo sa inyong pagsimba matag kadlawon? Daghan man gud kanato, no? Kumpletuhon jud ang siyam ka adlaw kay misalig ta o mituo ta nga kinatong pangayoon sa Ginoo basta kumpletuon nato ang siyam ka adlaw. Iyag yung ihatag nato. Dihay magtiayon nga miduol sa usa ka pari kay naa sila'y buot nga ihangyo. Yan ang tarang pari unsa man yung ihangyo nako. Unya mingon tong bana, padre, taud-taud na mi nga minyo no, pero wala lagi mi anak. Kung mahimo padre tabangan mi nimo sa pagampo sa Ginoo nga makaanak nami. Unya ang pari mingon siya, "Uy, timing kaayo kay moadtor ba ko sa Cebu. Managkot ko sa Santo Niño Basilica para ninyo." Pagkadungog ani sa magtaayon, lipay sila kaayo. So salamat padre, idagkot intaw mi sa Santo Niño para makaanak nami. Unya, mingon ang pare, sige, ay mo kaguol, iampo ta mo dito nga makaanak na mo. Madto ko sa Santo Niño Basilica ug magdagkot jud ko para ninyo. Human ato, nang labay ang mga katuigan, wala hibaw usa ka adlaw ni ana, nakita sa pari nga mibalik sa kumbento katong asawa. Sus, nakita sa pari ang asawa nagkugos nagbata, no? Unya gawa sa iyang gikugos nga bata, diya po'y laing mga bata nga nagsunod nga naghawid sa iyahang sayal. Sus, karon pagduol na ningon ang pari, "Inday, di ba ikaw man to nga kauban si imong bana mianhin ako aron magpaampo nga makaanak?" Nya mingon ang babay, "O padre, ako to. Kinsa man mga bata nga imong gipangdala?" Nya ningon ang babay, "Padre, mautingan nini ang tubag sa atong pagampo, no?" Nya ang pari nahingangha siya, "Daghana man Mao lagi padre," ingon ang babay. "Unsa man padre nga ang primerong panganak? Sus, kaluha man." Unya, ang ikaduha na kong panganak, kaluha gyapon. Unya, ang ikatulo na kong panganak, kaluha gyapon. Kini ra yung gikugos na ko padre mo ay dili kaluha. So ang tanan pito ka buok. Sus, ang pari nalipay pud siya. Nya mingon ang pari, "Day, asa mang imong bana karon?" Nya mingon ang babay, "Padre, ang akong bana tuwa sa Cebu." "Ha? Nagunsa man sa Cebu nanalbaho?" Nya ningon ang babay, "Di padre, ang akong bana tuwa sa Cebu. Niadto sa Santo Niño Basilica. Kay iyang pangitaon ang kandila nga imong gidagkot kay iyang paungon." Mga igsuon, sa ato ang mga pagbasa karon, gisaysayan punta sa duha ka magtiayon nga nangatigulang na nga wa makaanak. Ang una, si Manoah ug ang iyang asawa, tigulang na sila nga wala makaanak. Unya diya sa ebanghelyo ato sang nailhan ang magtiayon nga si Zacarias ug si Isabel nga tigulang na pod nga wa pod gyapon makaanak. Mga igsuon, labing siguro kini sila nagsige punig ampo sa Ginoo nga matagaan og anak. Pero niabot ang panahon nga tingani di kapuyan na po sila ampo kay natigulang naman sila, wa na chance nga makaanak. Pero one thing nga atong mabantayan dinhi, nga bisan ang ilang gipangayo sa Ginoo wa ihatag, pero nagpadayon sila nga nagampo o nagsimba sa Ginoo. Naipanultihon nagaingon, "You did not receive what you asked for in prayer, and still you are able to say thank you. That is faith." Kini mga magtiayon nga mga tigulang nga nagpakita silang tagsaong pagtuo sa Ginoo. You can just imagine, no, how happy they were when their prayers were finally answered. Kaya niabot man gid ang panahon, bisan tuod tigulang na sila kaayo, pero dihay anghel nga gipadala sa Ginoo. Kung nagpaybalo nila nga tagaan sila anak sa Dios. Sus, pagkalipay gyud tingan nila pag-ayo, no? Si Manoah ug kanyang asawa nakaanak ni Samson, unya si Isabel ug si Zacarias nakaanak ni Juan nga nahimo magbubunyag. Ang ilang kalipay di gyud masukod. Si Isabel mismo nakapamulong siya. Gihatag na gyud sa Ginoo, itubag na gyud sa Ginoo ang among pagampo. Gikuha niya ang usa ka butang nga naghatag
kanamo ug kaulawan at tubangan sa katilingban. Mga igsuon, masabtan man gud nato kay sa karaang panahon ang mga Hudiyo nagtuo nga ang usa ka babaye asawa nga dili makaanak tinunglo sa Ginoo. Apan isip mga Kristohanon karon, dili na kana mo'y atong pagtuo mga igsuon. Ang magtiayon nga dili matagaag anak, wala ka na magpasabot nga sila tinunglo sa Dios. Ngano? Ang bata manggod tinuod gasa sa Ginoo. Apan dili lang kini maoy gasa, na may daghang porma ang grasya o gasa nga magagikan sa Dios. Tingani, wa katagai og gasa sa anak, pero na kay mga gasa nga lain nga nadawat gikan sa Ginoo. Maayong panglawas, maayong relasyon uban sa mga kaigalaan, mabungahon nga trabaho or maayo nga panginabuhian, kanang nindot nga pangalan diya sa katilingban. Kini mga gasa man ni nga lain-lain ba? Sa pananglitan, malinawon nga hunahuna, okay? Ya, kasing-kasing nga puno sa gugma, kini mga gasa nga lain-lain ug porma nga naa sa tao. Nadawat nimo sa Ginoo. Unya, di ta malimot para kanato, kanatong tanan, ang labing dakong gasa nga atong nadawat sa Ginoo mao si Kristo nga nahimo nato nga manluluwas. So, in kaso lang mga igsuon kung wa mo matagai og anak diha sa inyong kaminyoon, ayaw niyo isipa nga dili mo pinangga sa Ginoo. So kung unsa naa nato, we appreciate God for giving us this. Ug unsa wa nato, di lang buta angay nga magmahay sa Ginoo. Di bitaw usa ka bakol nga lalaki ba. So one day misimba kining bakol, nakit-an sa pare. Ug natandog ang pare nga nagtan-aw niya. Nya ang pare wa makapugong, miduol niya ug nangutana. Insya, Brad, natandog lang ko sa imuhang. Nganong misimba man ka? Nga lisod man kayo imong kahimtang? O ba kay pagmahay sa Ginoo? Nya, ang bakol mipahiyom sa pare, miyon siya, uy, nganong magbahay man ko padre? Nangutana ka padre, nganong misimba pa ko? Ingon siya. Insya, misimba ko padre. Aron ipakita nako sa mga tao nga dili kinahanglan nga mahimot ang perpekto aron magmalipayon. Bisan pa ug aduna tay kakulangon, ang atong kinabuhi mahimog gyapon nga makahuluganon. Mga igsuon, pagkanindot sa maong bakol no, kay nakasabot siya sa kahulugan sa kalipay sa kinabuhi. So again ha, kamo nga mga magtiayon, bisan aduna may mga kakulangon, wa mo'y anak, pero dili ni siya angay ninyo isipon nga kulang sa pagpangga gikan sa Dios. Dili mo kinahanglan nga magmagul-anon. Tungod kay adunay dahang rason ngano nga mahimutang magpuyo nga malipayon ug makahuluganon. Kitang mga niya sa kalibutan nga gitugutan sa Ginoo nga mahimugso dinhi, angay natong sabton nga adunay tuyo ang Dios nganong naa ta diri. Pananglitan si Samson gipahimugso sa Ginoo din sa kalibutan tungod kay aduna siya papel nga mahinungdanon sa pagluwas sa katawhan sa Israel batok sa ilang mga kaaway. Unya si Juan nga nahimong magbubunyag gipakataw usab sa Ginoo tungod kay siya man ang mag-andam sa dalan sa Mesiyas. Nindot sa mga igsuon nga kita matag-usa nato mubati nga aduna gid tay katuyuan din sa kalibutan. God created us and placed us here for a reason. Dili mahitabo nga way rason ang Ginoo sa paghimo kanato. Narabi nag-ingon, there are two most important days in your life. The day you are born and the day you find out why. So mga igsuon, pamalandungi og maayo ug ampo isad aron masayra nimo unsa ang tuyo sa Ginoo nganong niya ka sa kalibutan karon. Labing siguro gihimo ta sa Ginoo dili aron maghakop og mga kalibutanong bahandi, dili aron pun-on nato ang atong kaugalingon sa material nga mga butang. That is not the reason for sure. Ngano? Tungod kay si Jesus sa iyang pagdapit kanato nga mosunod kaniya, mingon siya, ang tanan nga buot mosunod kanako kinahanglan makamaong malimot sa kaugalingon. Mupas-an og krus ug mosunod kanako. Sa ato pa,
Imbis nga manghakop, kita gidasig sa Ginoo nga muhatag sa atong kaugalingon. Nya magsakripisyo ug mosunod kaniya. Meaning mosunod sa iyahang mga maayo nga paningignan, ilabi na ang paghatag sa kaugalingon. Gitagaan tag duha ka ibililhong sugo, ang pagigugma sa Dios labaw sa tanan, ug ang pagigugma sa isig ka tawo sama sa pagigugma sa kaugalingon. Labing siguro, matag usa nato gibutang sa Ginoo ning kalibutan aron magpadayag sa atong gugma ngadto sa Dios ug sa isig ka tawo. We can fail in many things, that is okay. But if we fail in loving, that is crucial. Bahala nagmapakyas ta sa ubang mga butang, dili lang sa paghigugma. Kay kini nagpasabot og atong kaluwasan. Diya sa atong paghigugma sa Dios ug sa isig ka tawo, masiguro na nato ang atong kaluwasan. Sa mga igsuon, ning nagkaduol na nga Pasko, padayon tayong mag-ampo sa matag usa sa atong kaugalingon, nga haluyo sa atong kakulangon, kamauta nga makita og kahulugan ug magpabiling malipayon ug mapasalamaton sa Ginoo. Labaw sa tanan, unta makasabot ta sa ato ang katuyuan nganong niata sa kalibutan. Sama kang Samson ug kang San Juan, unta makaplagan nato ang nindot nato nga papel dinhi sa ato ang kinabuhi.